kapisnis! So, kani siya is nga tumig donkey. Giubanan may nati Jack. Kaya siya may nakabalo din hi. First time na mamado din hi. Kani nga store is nani mga Filipino food ni. Sabay lang kuha ni kay para mo palit og suka og toyo. Giatay pagpadulong diri kay perte maning layo ay kay nagbike mi no. Mga almost 1 hour siguro niya. Pag adto na mo perting inita ya pag uli perting ulana no. So mao to fast forward ta nanguli na mi ani, di ba? Lindot kay dalan diri guys. Kung baga kani siya nga dalan is pang barangay road gud ni siya, di ba? Dinhi sa Japan daywa jud kay makit-an sa gilid nga nang nilhing ng marites kung kisa nisud sa inyong balay kana gud mga ngin-ana. Lindot kayo ang dalan nila no, di ba? Ana jud ang life sa Japan knife bago pa kay magsige jud kag video. So mao to no nga after na mo mga tugdongki nagbutang lang sa mong gamit nangaon na pud mi ramen, no, di ba? Fast forward pag man mo kaog ramen nangadto mi diri dagat. Kaning dagat kung sa kalayo ang donkey mo upoy pagkaduol din hiya sa dagat duol ra kayo ni siya sa amo ang gipuy ano, di ba? Mao nang dagat din hi sa ano guys sa chu sa chu, o di ba? O di ba? Public dagat ni nila, wala ako nakita naligo dari ampot nga nung way naligo. Ang daghan di kay fishing din hiya, o diba? Dani sa midapit kay gusto mi mo tamak og bala sa dagat dinhi sa Japan, o diba? Morning dagat nila din hi guys, o diba? Na ako sa usa ka part, o diba? Syempre, apilo na totong naong og ano oy adto, o diba? Gikan sa among balay, padto din hi is 5 minutes walk lang jud ni siya. Very duol lang jud kay ni siya, di ba? Ang Jessa My Love So Sweet nagmuni-muni siya, di ba? Kay kaulion na daw na siya ano kanang Philippines, pero bawal pa man mo like Philippines kaya pa yung mga goals sa life, o di ba? After na mo dito is na kami din hi kada haga fishing din hi, o di ba? Nangato mi din hi kay mag-chasing sunset mi, o di ba? Charot, o di ba? Lindot kay ilang mga usabay tawag aning gilid sa dagat, o di ba? Wala jud ani ang Philippines guys, o di ba? Lindot kayo na. Asa na ng Pilipinas ana, o diba? Nag-sunset na siya. Wala lang, ano lang mong trip din hi. Story sa mong kinabuhi nga nung nabot ni Japan nga di man may kabalo may istorya, o diba? Lakas ng loob lang jud na siya. Lindot kay lang sunset, o diba? Lindot kayo ay, o diba? Nagpalit niya ni ka ng royal, namig royal, pas na cracklings, o diba? Ano lang, tambay-tambay lang, pagkaugma na kay duty na pod, o diba? Nindotay kaayo. So, kato lang siya, guys. Upload na, diba? Para mga delete na ni mga video sa ako ang gallery. Kaya po glaag. So, kato lang. Thank you for watching. Bye. Ingat.